Ate Glory. Ako si Jom Jom. Ayun yung kalimti ang kaunon. Di suyop jud. Bantay lang ha, dili mayago ang kanyang ginakuhaan ng mga tubig. Teh. Di suyop. Pwede na pag mo hinay-hinay og kaon. Kay para while gapon mo hinay-hinay pag kaon ang pagkaon. Dili dalo. Oh, pwede ra idungan. Hinay lang ha, para dili mayabo ang mga tubig. Dinagsa, pulihanay lang. Painom daw, dili na mukha ang tubangan. Binagsa lang, binagsa. Nawong reveal sa, nawong reveal. Pulihanay ra, pulihanay. Ito niya. O hapit na ang grupo nila Kuya Jojo, makapuno og 3 ka baso. Balik sa likod, Nel, balik sa Nel. Napasig Kuya Jojo. Sayo! Ay, sayo!
Kuya Jo kay. Yan na mo. Sunod na ron. Oh, kayo, wow. Ya, isuka na kayo, isuka. Kuya Jo, i-edit rin pa Kuya Jo para makadaog kuya. Usa-usa lang. Iyon magod nga kauno ni Didapit. Daog lang eh. Ten, Crispano, daog lang. Naginaw pra gani, nagawa-gawa. Tubag sa Bruce. Pass daw. Pas ako? Pass ni. Ay, narawanan. Ikaw nang nalibro sa niyo. Roden. Ikaw nang nalibro sa niyo. Uy, salumot ka, salumot. Enter. Ano? Dali ko sa mo bulok. Wala ay, sige ay. Oh, bi. Go Kuya Jo. Sige. Kisay mo nga lang. Joke. Unsa ang ika? Unong nga libro sa New Testament. Daog na. Hawa. Wala sa. Ay, nalipat. You, Mark, John, Acts, Romans. Answer? Romans! Dali! Uy, gikusok. Ipas na lang na din, oy. Pangutasan. Ay, kayo asawa ni Abraham. Next! Kasi ato? Next! Sarah? Sarah? Next! Next sa grupo ni Kuya Jojo. Ay, ay! Okay na, okay na. Roji. Ayun, nagpaderte akong tawo! Pwede na tayo punte? Nawang yun? Dari dun eh. Seven. Four. Tatlo? Hindi pas. Okay ra. Tubos ba ng imuhang balik ka? Ayok sa yangi bro. Saan? Arte mo kalis ka. Wala di alas babaw. Makapito ka yaman. Parang tada ko yun. Yun na pasang sa babaeng pwede rin kasi. Bros! Atong piso doon. Ayaw ako siya. Yan na tayo pa ito yung marina. Ano ba ka tao? Ay, di sila. Eh, dili. Mukha ka din. Kinuha na sa daan siya. Sige ra. Yes! No? Natokan ko. Marag dogay, jadi nga din. Ugot ano ta? Ayaw ka na, sige! Dahil na.
Kuan pa man, 5 pa man. Sila ka mo. Ha? Pass ka? Bila. Okay, pass. Pass sila. Makuha, upas siya na lang. Ito. Ano, madam? Sarah. 27. Wala. Hindi tayo. Dili daw. Sikat! Tagaan ka na sa Bakara, G. Next one. Carl. Go. Go, dali. Anak kita. Oo, last na eh. Kanina. Carl, last Carla. Kanay. Makaman na sila ka ng Carl. Makaman na sila ka ng Lagi makuha. Hindi ako mo. 1, 2. Wow, dali agad. Question. Sa kanya, Carl. Kinsa ang nagsulat sa libro nga Efeso? Si Paul. Dali na, para makontent. Okay na. Pero kung umanamot na sa inyong grupo, okay na, dili na kinala mo balik. 40 marks. 40 weeks? Days and 3 years. 3 months. 2 months. Oh, sige ka. Sama sa 40. Wala pa. Iwan na ninyo ni. Ano ba yan? Kaya pasti, dagan na yung score. Yung grupo nilang Jongjong kay naka 4 points. 4 correct answers. Medula po mo. Ano man na sila? Ay, pas guys sila manunugan. Kasi ang score. Reklamo sa police station niya. Get Aileen. Get Aileen. Go. Aileen. Sada din pulbos ron sa bangong. Next, nawala. Hindi na, Neng. Master Jano. Uy, dali na. Sige. Sige. Tulo na. Si Aileen na sige. Wala klaro. Ang score nila Kuya Jojo kay 3 points. 3 points sila Kuya Jojo. Pero mas maganda i-carry ay kanaging ano yun. Kargahin nyo. Okay, ready? 1. Okay na, maligo na tamo. 1, 2, 3, go! Ayawan nyo naman! Ikaw na bala, Pastoran! Sige. Wala na ako na si ate. Ay, Okay, dalawa na lang. Ipo-fold na nila. Hala. Okay, baka mamaya mag-flight kayo ha. Okay. Hatiin nyo sa gitna. Hindi pa ganyan lang yan. Kana. Ay, nagpas. Okay.
sayaw eh. One, two, three. Wow, very good. Okay. Sige, sige. Next, next. Pwede ba kayo magsabi naman dito? Are. Anak, para kita naman. Okay. Okay. One. Ay, wala. Alis na mga dapat ko. Ay, kuya, mag-practice na. Wala pa ka next. Wait. One, two, Tabla. Walay price. For now, wala makabalo sa prize para sa inyo ang couples. That's right. Okay, congrats sa mga participants. Sige na, kay mo ulit na. Dire.